Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oy, pila, pila, pila. Dili, diri ha, dili, diri kay. Para na sa mayor. Yes. Ano lagi, oo. Yubi, ano kayo. Ang plato ha, ibalik ra ha. Hoy, sa kabuk lumpia! Plato, ibalik ra ha. Yes. Pagplato, dili kita gitagaan! Social ra ba ning atong kayo ha? Sabot bayat ka! Boros ko na. Pagplato, dili taga pagplato ha! Bani, Jod, bani! Bani! Dad ko na. Dad ang atong pagpagsak. Sila na mag-release. Bani-bani rata, bani-bani kay ini. Ayo tagay pagplato, ayo tagay. Uy, babay mo, kaway-kaway pud mo sa mga kuan mo. Di ano pag mi ha? Kaway-kaway mo, kaway-kaway lagi mo. Abisi-bisi ang mga kandusanan. Mga kandusanan? Kini ko di mo. Ni duro ko kini sa puno izang gini. Ay, sige. Ano to bay? Oh. Dili sa sa. Ang page ko no day kanang dagat iza day daghan iza. Dahil bila ka takal. Ayan. Bason na ng plato. Baka din si Kuya, ayan pa naman ang libro. Matira lamang. Relax lang, kay hamok na. Mataw lagyan tanan sa bani, basa bani ayaw pa yung pagplato, dali mo pakaon, pagplato ang bitbiton. Bani na. Oh, panda. Bani. Ginukang birthday ko nung tao na kuno siya. Morning atong birthday boy. Bye-bye, kaway. Happy birthday! Happy birthday, Doy! Napamanggot. May
bata. Asa mama ni mo? Matay na mo, makatagig ko na. Mati. Matay, tagay mo lang mo. Wala isa nun. May nagkanta sa inyo. Ay, bayad ko na. Ako, tapunan. Basta!